sa mga ganahan ma-relieve ang stress no. If naamoy time, tigayan yung time inyong kugalingon no nga malipay mo. Bring Ryan, bring Dano. Kung kasama mo karon man ta malipayon mo diha. Update ra ta mo kay niyot pa kanang i-update ta. Kita diyan sa kauno eh. Kabot jud guys. Nakasaga ta. Unya nakaabot pa kita sa. Nako ihangyo sa inyo ha. Damo kami dili ah. Dili mo ta mamugos eh. Kaya daw nimo musuroy, mulaag, mukaon sa public places nga ikaw rang usa. Unya malipayon ka. Pasabot daw ana. Tinudanay daw nangakalipay. Kay wala nakadepende sa ubang tao para magmalipayon ka. Ambot tinuod ba kana no? Bonus na lang kuno na nga nakay kauban unya malipayon ka. Karon magbike tano ako rang usa. Itong testingan og kaya ba nato magmalipayon kita rang usa. Shout out no kang Kuya Iboy no, ang driver dira sa Barangay Dakit no, og kang Gaw Alden Melindres. Inaot ko kung asa mo karon malipayon do mo diha. Kuan no? Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Kaniya rin si reklamo akong kaluha dira. Buka dege ko ma. Sa una, bata ta. Kugus-kuguson ta, paraygon-paraygon. Karon tiguang na ta. Namusugot mo parayg ta. Wala ba yung ngayon parayg tiguang no? Pag maligo ta. Maligo tay! Padung na ta guys, atong ruta day karon no kaya atong bawson ng atong last nga biyahe atong layo-layo atong dito lapos ng Lambusan. So ara ta daan agi sa San Remigio. Adto ta balik ta sagka sa Arapal padung dire. Nunang dayon ulit ag dakit no. So datag mga tools na bomba. Ako'y gamay tools dire nya. Gamay nga sinsiyo no, pocket money kay bising kaso guhawon ta no. Syempre di ta malimot no sa pagampo. Magampo ta nga wala mahitabo sa tuwa nga batis tong pagbiyahe no. So adto na ta. Let's go. May nagda sa remote aning adlaw no. Kanay na gamay, murag init ta kayo, 4 na init kay pagayo. May hapon da. Ay, tubig na. Mineral. Say mo kita init tubig. Wala ko sino. Ayo, Timems. Garo speedy rin. Ayo kayang, Timems. Bye, si G. Ayo kaunlaw. Kauglaw. Na. Katong mineral nga dako. Mabos traffic lights guys. Dugay may wala kita sa umigo guys. Ikaw chokoy. Ikaw. Amping. Palit ang tawag binignit dito sa kuan guys, may taytayan ba no? Bangil-bangil sa kabuhi, ingon ba ni paring Ryan ba? Nya close man, wala man sila nag-abli ron, wag ro sila ambot, kanang close sila, wala kay bawo sa lawas na lang ta. No. Uto man. Kita tag kuan sa nahan droy. Dili hapit sa kinay. Lagi mga driver no nga. Ari mo agi sa slow lane, nya gusto kay mo padagan. Wala mo magdali. Ari mo agi sa fast lane no? Suko pag-isuwa, sirpatuan tang mayo. Ay, nagabot ra ba sa stoplight? Kaya mula pa sa linya, ato na sa pedestrian lapit. Umbot na lang gid ninyo, no? Kita magpa-stress guys. Disoray beta para malipay. Nanata sa kuan guys. Welcome to San Remigio. Gutom na jud kay ko eh. Aksyon na magmupot ang bakta guys. Wow, tayo warm up. May gid mag-warm up. Warm up. Masa siguro sa kutong driver sa cycles to aganihan okay. Isod mo taga may diri sa fast lane road kay batik daan lang pika side ba. Sila ta maagi sa bati. Ari ta maagi gamay sa tarong-tarong ha pre ana. Nagpatuwa na punta. Sa budagan. Litaw pa na te. Pila niya te. Thank you te. Matay. Umihar mo binanya. Pulos mi kasada ko kita. Masa to dapit. Ay. Nang na-FB nga. Police station sigmo na. Namay nito diha nga kuan. Nya tamo tabi guys kay murag luyan ako. Punong sa diri guys. Ara ta mo kaon. Sunset ba sunset. Ring Ryan, ring Dano. Kung asa mo karon. Punta malipayon mo diha kay ako. Malipayon ako diri. Recover na ta guys. Banyak ta balik. Mas tagkas mo ni sa kaon diri guys. Nahagamay kay recover lugsong. So far so good. Good naman sa video na. So far sa video. Okay pa ta. Wala pa kita maluya. Time check guys. 4:30 ta nagikan. 5:30 na no. Nata dire sa barangay kuan. Dubi-dubi-dap. Sa barangay dap-dap ng San Remigio. Mo ta siya no. Update ra ta mo kay. Ayot pa kanang i-update ta. So kuno nito tong sunset no. Ano to makaabot dito sa katong spot lagi tambayan pag last. Kaningo ta nga. Maabot ang sayo dito. Daw na kayong adlaw guys. Murag duhaan ta nga makaabot sa sunset dito nga view no. Pero paninguhaon ako nga maabot na dito. Nasa ba inyo ha? Ano lang?
ka rin naibalay sa igbaw katong itong yung bungtod ba katong naibalikulan taon na. Mato ko. Baka. Mato ra ko muling-lingkod ko to ka jud. Nakoy na ko guys, bata guys. Kanay sa kaon diri guys, katong last sa muwari. Puros tulog sa mga pagbalik na buko. Murag makaabot. Nga murag dili kaabot. Muna ni guys. Kung sa kaon kay ba? Kita dia ni sa kaon no eh. Kamay na lang kulang. Kamay lang di kulang guys. Sagan gusto mo eh. Kaabot dyan guys. Nakasagat unya nakaabot pa kita sa bahis ko. Nakaabot pa kita sa sunset guys. Largo ko galang spaghetti eh. Sa katong mga kung ano, dali layon, dali kapuyon, labi na sa katong mga ay trabaho no, kung nagtanaw ni nga video. Kung ganahan mo ma-unwind guys, ganahan mo ma-relax or ma-divert inyong stress, try mo tanaw og sunset guys. Hindot kay siya. Maka-unwind sa kuan ba, feelings nimo, ma-relieve ka ba. Kung ma-relieve ka di, malipay ka no. So, ambot lang sa uban og applicable ba sa uban pero sa mga ganahan ma-relieve ang stress no, ganahan mo suway nga ma-relieve ang stress labi na gikan sa stressful kay nga adlaw or sa gikan sa kapoy nga trabaho no hapo. If naamoy time, tigayan yung time inyong kugalingon no nga mag-unwind, mag-relax para ma-relieve mo nya malipay mo no. Tanaw mo sunset guys. Samtang galantaw-lantaw ta sa sunset guys, so hapit naman siya mawa gidon. Daw na gid siya asin. Pero na siya walay adlaw no. Ito paabot ng kadot ang bata ito ni hatag ang panon ta. Dito siya maabot. Muli na lang ta niya ato ning kaonon. Gabi na guys. Sugod na ngit-ngit. Uli na ta. Wala jud masagka ang bata guys no. Kung ipabot-abot wala man siya masagka. Mamuli na lang ta no kay gabi na hinoon nagdatag suga pero layo para batag bihayon. Tapos dito sa intersection guys. Maro na ko ulig bugo. Time check guys. 6:40 no. Sana uli update eh. Nana kong barangay Lapas guys. Station mo di ano. Kaya mo sa magtanaw. Okay. Ako ipakita sa inyo ikaw sa balay. Ako ihangyo sa inyo ha ba. O madamo kami. Dili ako. Dili mo na mamugos eh. Uli na ko mga ga. Kato na yung hangyo sa inyo ha. Kaya na ako napalit nga bike. Tara eh. O bike ni Kuan Atchi no. Atong amigo diha sa dakit niya. Ibaligyan niya sa tuwa. Presyo ngayon amigo sa no. Bading kwartahawang ipalit guys. Kato din sa kita na to pag ano, pag Holy Week katong design ta sa karo. So kami ni Sir Pakumyo. So salamat kay sa TF sir. So ako siyang ipalit no kay nako amigo rin no si my friend. Ganahan siya uban-uban sa tuwa mag-bike niya. Wala man siya bike so nahawag na siya katong project bike no. So katong bike na to nga katong igamit na to karon. Ato ipagamit kay my friend ug muuban siya. So napalit na nako ang mga parts ana. Ang guba na nga parts no. Ang kuan, yang fork, ang driller kadina. Mamaray ko sa inyo ha no. Ganahan mo mutabang sa pagpaayo ng bike no. Sa ganahan lang no. Akong plano ato na siyang i-repaint no para magwapa siya balik bugat tong usa ka bike ato i-repaint kay. Para siya daghan na siya gas-gas ba. Pwede ra ko niyo sindan sa GCash. So, wala pa man tayo source of income no. Nakakwarta ta pero kana jud kayo kanang sulagmar jud kayo no. Ay ma-order sa tag pintos no. Natay mga ginagmay komisyonan ano. Pero ganahan mo mutabang guys, di mo ganahan mo send sa GCash, sinabi mo mutabang. Pwede ra mo send og stars undi mo subscribe mo sa ako ang Facebook page nyo which is ang Ganoy TV no. Maorto siya. Hanto sa sundigan, kita-kita tayo balik. Ganoy TV, ano out. See you!